Okay. Nawa. Okay. Maayong gabi eh. Nagabi siya diha. Murag alas 11 naman 51 na. Unsay pundok nimo, Migo? Christian. Unsang klaseng Christian? Christian rin siya bro. Christian na gid siya ang pundok namo. Kanang nga gusto yung ayaw kong tawag ang tagayan ng generic name kay daghan man kanang kung Christian. Unsang klaseng Christian? Christian rin siya. Istambalan namo is Jesus Christ is the only true God. Lagi ako tawag anang kuan kay inyuha man ang kuan, inyuha man ang tawag ining huna-huna og inyuhang claim. Si Raymart Christian na puto pero di man mo magkasinabot adto. Unsang klase mong Christian? Born again? Unsa man? Adi sa born again. Unsa man pud mo? Christian rin siya. Christian rin siya. Asa mo gikan nga Christian? Sa kuan, sa diri sa kuan. Asa god? Noong una dilim gyud ako ang kanang kuan bro, dilim gyud ako kanang founder. Ang among founder is taga Mindanao. Kay kasi pangalan pod? Si Jeremiah Bahaw. Kasi founder ninyo? Si Mr. Jeremiah Bahaw. So hindi mo ka nagpasakop anang tao ra may gatukod na Christian pagidaan ninyo? Maumpoy tudlo pud nga sa mga bro ba nga sa Biblia ba? Maimpirno ka na. Nituo-tuo ka niya nya pagkahuman siya ra pud gatukod ang iyang pundok. Dili bro dili man sa ingon nga dili man pud sa ingon nga siyang kaugalingon at silang pundok. Kundi ikaw na ginag-ingon na founder, di ba? Ikaw na ginag-ingon na ang founder ninyo mauna. Dili man pud mahimo. Murag imo ang gikontra ang imong kaugalingon ron. Dili bro, kang dili man pud mahimo bro nga kanang para sa inyo Example para sa inyo Dili man pud matawag sa inyo nga wala mo'y founder. Kami pud dili pud ni matawag nga. Naami founder si Kristo. Katong giingon nimo nga true God. Mo dili na founder. Sa tao bro ba sa tao? Dili man pwede nga tawag ang pundok nga mo pasakupan tao magtukod kay di man manluwas ang tao. So but pasabot bro, wala founder sa inyo aron kundi si Kristo ra. Lagi si Kristo lagi. Si Kristo ang founder mo bato ng simbahang Katolika, ang edad ani niya almost 2,000 years old na siya. Ang sa inyo bago pa lang, buhi pa na inyong founder? Buhi pa bro. Sus Ginoo ko yung tao. Ayaw gid intawon isugal ng imong kalag din na amigo. Kay na maimpirno ka na. Dili bro, sultihan ka bro. Sultihan ka. Ang ilang gikuha bro, naman pud sa Biblia. Di man siya nagpasabot nga siya ang among himong lead. Siya mong gihimo yung ingon nga siya mong simba. Di ba siya lang yung siya point gamit sa Ginoo. Amigo Milchi. Ang point man gud dinha manggod kay tawag ining lagi siya lagi ang kuan siya lagi ang tawag inang inyo halaging founder lagi bisag wa mo nituo niya nga siya ang tawag anang Dios pero nituo mo sa iyang wali. Oo, kay gikan man pud sa Biblia yang wali bro. Sa Biblia nya sa Roma kapitulo 10 bersikulo 15 ang mga magwawali pinadala biya na abay mo padala kinsa pa nagpadala niya. Kinsa nagpadala niya bro? 10:14-15 ba? Basta magwali manggod ka sa pulong sa Ginoo manggod migo, kinahanglan na ay mo padala nimo. So ang pangutana na karon kanang inyong founder kinsa nagpadala ana? Kuan bro. Ako basahon bro sa Biblia kung kinsa bro, pwede ra bro. 19th century, 20th century na karon nya pagkahuman Biblia imong basahon dili. Uy, kinsa nagpadala ana? Kay binuang man nga karon pa nahimugso nya pagkahuman imong basahon Biblia nya ang Biblia first century pa. Yaga-yaga man na Example bro. Bro. Example kanang kung ang Diyos may magpadala siya, bro. Nga pinagi lang sa Espiritu Santo. Wala din na mabasa sa Biblia. Tawag kontra gyud na sa Biblia, migo. Sa dili mabasa bro. Si Kristo niingon si Ginoong Kristo sa Mateo 24:4-5 ug 24 ingon pa niya bantay mo kay naay magpaila nga gipadala nako na. Nya pagkahuman ang mga apostol manggani gipadala pa manggani gipandungan nya ang mga apostol nagpadala pod nagpandung pod nya kanang inyo sulpot lang nya mingon angkon din gipadala ko sa Dios way kalayan na ng kibuloy. Di kay siya bro is
kami siya bro kay nagtudlo pag gyud siya, nagtudlo sad biya siya sa nagtudlo biya sa kanang word to forward pod ba? Lagi. Biblical pod yang gitudlo. Wala ko supak ana kay yaha man pamaagis pagtudlo pero ang Oh, lagi pangutana bro. na enough na ba Mm. na nga makita nato nga tinuod ba na siya. For example, Kibuloy Oh, nagtudlo pod. oo bro. Word Oo for bro. word pod. Pagkahuman Oo. si Manalo gatudlo pod. Unya nga nawa mo man nagkahiusa nga pareho mo man nagtudlo. Mm. Kay dilim sad ko miingon sad bro nga dilim sad ko mo ututol sad bro nga kanang pareha pod mi ni parehas pod mi ni Felix Manalo, Iglesia ni Cristo. Pareha pod mi sa imong encounter nimo ganiya di ko pwede pod miingon nga O di parehasan ni bro lagi kay mo mas na akong nagkalain-lain pangutana. na pa ba yun? Migo. Mabot na akong pangutana ganina. Unsay koneksyon ninyo diri sa Biblia? Kay dali lang Ah, kayo aga? magtudlo pinagi Biblia. Ako pangutana ba unsay koneksyon ninyo sa Biblia ba? Biblia man na Usa- inyong gibit-bit. Unsay koneksyon ninyo? usa Asa mo mo dapit connect na asa mo dapit na connect ba? Kay ang Biblia manggod, ang gitudlo sa Biblia, na mga tao nga magtudlo, nya kanang nagtudlo og pulong si Ginoo gipadala na sila. Na ay mga responsableng tao ba nga nagpadala sa ilaha ba? Nya Oo. di sila pwede makatudlo kung dili sila pwedeng pinadala kay ingon pa ni San Pablo, Galacia 1:8 bisan gani kami usa ka anghel magwali og ebanghelyo nga lahi sa imong giwali, ipatunglo. So ang ako ang tawag anak pangutana kay kanang inyong founder karon kinsa may nagpadala ana? Ang Diyos. Kinsa nag-ingon nimo? Ha? Kinsa nag-ingon Sa nimo? Biblia. Ang Dios. Biblia o sige basado sa Biblia nga kanang imong founder gipadala sa Dios. Oh, sa Biblia, sa Biblia bro. Ako basahon bro. Unsang sitas? Unsang pangalan si imong ganing kuan imong founder? Ha? Si Si Kuan, pangalan si si imong Jeremiah. founder? Ah, Jeremiah, Pero wala yung bro ha. Wala Jeremiah yung Bahaw. Pero kay gisugo Basaha sa sa dista. Biblia Amo nga, na bro ha. di ba? Basaha daw sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Mr. Jeremiah Bahaw gipadala sa Dios. Ah, kanay mo bro, kanay mo kuan bro, kanay mo kanay mo tubag bro. Kanay mo istoryan mo bro, pilosopo ra kayo. Ako mahatag first. Isa ikaw amo may lang. nitubag. Amigo, ikaw may nitubag sa kuha. Kung pilosopo niya ako pangutana sa imo, tungod ra pud na sa imong tubag, nga tawag ining walay klaro. Gipaluapan lang ta ka base sa imong tubag. Di ba ingon ka nga kinsa nagpadala na ang Dios pagka man kasi giingon nimo ang Biblia di siyempre Ang imposible Biblia man gani bro, dungan ipadala sa gyud Biblia. sa Dios, Espiritu Santo sa Dios. Paminaw sa Kinsa bro ha. nag-ingon lagi Ah, nimo? musapaw mo kay God. Musapaw Kinsa mo ka bro. nag-ingon nimo? Dili Di pa kinsa sa bro. nag-ingon nimo? Ang Biblia gani nagsulti. Ang Biblia Basahan nagsulti. sa Biblia Nagpadala kapitulo siya. bersikulo nga O si lagi Mr. akong Bahaw basahon. gipadala sa kuan, gipadala sa Dios. Sige, basaha. Minaw ko. Ako basahon bro. Basaha lagi. Pero wala kay katungod nga miingon ka nga ikaw may magbuot ay kog buti sa ako ang buhaton ako. Wala ko nagbuot mo bitaw Ay di gipangutana ta nagbuot ka man bisi sa imo kog buhaton ni. Tipa Mo gani ba? nagbuot ka sa akong gibuhat nako. Gipangutana ta ka base sa imong gisulti kay ang imong tubag nako sumala sa Biblia. Mabasa sa Oh, Biblia sumala lagi sa Biblia bro. karon. So Sumala lagi sa basahon nimo na karon nga si Mr. Bahaw gipadala sa Dios. Sumala lagi sa Biblia. Sumala lagi sa Biblia bro nga akong basahon. Pero ayaw kog buti sa akong istubag. Ay kog buti sa kuang ay kog buti sa akong istorya. Di ba? Wala ta kagibutan. Ang ako alam nang hinahanglan kog kanang tubag mutunong sa kong pangutana ba mutunong. O mga ganun bro, mutulog kasi. Balik ko na ko ha para masabtan nimo ba. Oo, Balik ko sige, na ko ha. sige. Ingon ka nga ang inyong founder si Jeremiah Bahaw. Ingon ka, di ba? Karon ingon ka kisa nagpadala ana. Ingon ka ang Dios. Manitubag nimo ha. Kung as kisa pinag-ingon nimo nga si Mr. Jeremiah Bahaw gipadala sa Dios, ang Biblia. Nya karon kung pabasahon ta ka anang puluha, di ka kabasa. Ay binuang man imong Ang Biblia gani bro. Ang Biblia gani bro, sugo sa Dios. Basaha daw sa Biblia. Ang Biblia gani, ang Biblia. Pero why nag-ingon nga Jeremiah Bahaw? Basaha daw o lagi kisa magyud ingon nimo nga si Jeremiah apil si Jeremiah Bahaw na. Sige be. Ingon man ka nga wala mabasa nga si Jeremiah Bahaw na. Kinsa nag-ingon nimo nga apil si Jeremiah Bahaw ana? Ha? Sugo gani sa Dios. Wa ko naingon nga. Wala ko naingon na iyang pangalan. Sugo gani sa Dios, sugo sa Dios. Bulbut pasabot nato nimo. Ako basahon na, ako basahon. Oo, way problema na Ako sugo basahon. lagi. Nya kinsa po nag-ingon nimo nga apil si Jeremiah Bahaw ana? Ako basahon. 3:34 sa Juan, tarawa, basahon. Kay ang sinugo sa Dios. Tarawa ha. Kay ang sinugo sa Dios
nagsulti siyang mga pulong sa Dios ug walay sukod sa Dios nga naghatag niya sa iyang espiritu. Ano pasabot ang sugo sa Dios magsulti sa Unya, espiritu sa kinsa may magsugo sa pulong, magsulti siyang unya, mensahe. di ba Buta imuha sa man ng sulti interpretation, sa mensahe siya. Buta sa di ba sinugo amigo siya sa mingo, Dios. imuha man ng interpretation, kinsa may nag-ingon yung mga appeal sa Jeremiah bahaw na? Wala ko mag-ingon nga, wala ko mag-ingon ako Biblia may nag-ingon bro. O Sugo sige, ka ni sa Dios bro, kasabot lagi okay, sugo bro. Biblia man ka nag-ingon, kinsa may nag-ingon yung mga appeal sa Jeremiah bahaw na? Ha? Unsa bro? Biblia man ka nag-ingon, kinsa nag-ingon yung mga si Jeremiah bahaw apilan ng sitasa? Apil. Mo ka na sugo sa Dios, wala nag-ingon nga naa siya. Wala ko ingon na iyang pangalan diha. Pero kay gumikan Diba? na sugo sa Dios, Lagi, nagsulti sa iyang pulong. Malibot ang pasabot na gitawan ko lagi ni nato bro. nga lagi yung pangalan. Wala lagi yung pangalan niya diha. Ang akong pangutana ba kinsa? Oh. Kinsa Ha? nag-ingon nimo nga apil sa diha? Apil siya diha? O Oh, natural. kinsa nag-ingon Kung nimo? nagsulti man siya sa mensahe. Gawas kung wala siya magsulti sa mensahe kay wala sa sugua. Pero kung magsulti siya sa mensahe, Oh, buot pasabot gisugo siya. Nga katong tawag anang giingnan ng Kristo nga pahawa mo kag magmakasala mong dagko nagwali putos mensahe nga nang gipapahawa man to niya. Ha? Kung moro na basihan, magipadala. Unsa bro? Naas bala ang kasulatan nga naay mga nagwali sa impul, nag-ayog masakito, nagpahawag yawa, pero giingnan niya pahawa mo ko ilan ninyo. Wala man pud mi nag-ayog masakit bro. Wala pud mi nagbanhaw sa mga Nagwali patay. na gani, nagtudlo pod, nagwali mas Oh, trabaho to sila ang kontra sa giingon inyo. dito sa Matthew 7 verse 22-23 Lagi nag-ingon dito bro. kontra sa inyo. Paminaw ba? Paminaw. Ang giingon dito, nagbuhat og mga milagro. Nagbuhat og mga Nagwali, nagtudlo, nagbuhat og mga nagtudlo. nagbuhat og mga Isa nagbuhat og nagtudlo. mga milagro. Ang Lagi giingon nagbuhat dito. milagro, nagbanag patay, nagtudlo po Kaya ko tungod ina sa bro. pulong. Bro, ay ko ina wa kay apela to. Ako ang Di ba pangutana ba kamay ginaghatag ato nga bersikulo. Ako ang Pangutana sa bro. ang tawag anang pag-angkon ba kay claim ra man ninyo na puros. Claim respetuhon ko na inyong Bro. claim, pero ako ang pangutana inyong connection ba, connection. Ate, amo na dito Connection ninyo, nagkasinabot anak, istoryahan eh. Di Dito magsabot istoryahan sige eh. ka buot og angkon. Connection ba, connection ninyo? Amo ang kun manggani mo nga kamo tinuon eh. Kami gina. Di ba pangutana sa ba? Puli-puli. Inyo ba? Lagi ba? Tubagan lang kog tarong. Giunsa ninyo pag-connect diha? Sugo gani sa Dios sa Dios. Kung dili siya magsulti sa mensahe sa Dios, dili siya sinugo sa Dios. Pero kung magsulti siya sa mensahe sa Dios, sugo siya sa Dios. Ikaw be pangutana karon bro be. Ikaw. Connection ba? Karon bro, ikaw be. Karon bro. Mangutana sa kunin mo. Connection ba? Connection. Di ba mangutana sa kunin mo? Ate, mangutana sa kunin mo. Tipa ha. Ang akong pangutana simple. Pagkagani kong connection ninyo. Kaklaro ana bro. Bro. Ay, magwalig pulong sa Dios. Si Manalo nagwalig pulong sa Dios. Si Kibuloy nagwalig pulong sa Dios. Si Chastasi Russell nagwalig pulong sa Dios. Si bro. G. White Kaklaro ana bro. sa Dios. Anong di mo kauban? Bro, kaklaro ana ho? Kaklaro. So, akong kanong pangutana nimo ha? Ako mo kanong pangutana nimo ha? Ayog sapaw sa mo istorya. Musapaw ni kasi mo istorya. So simpre maglibog jud tan duha kay magdungay man tag istorya. O di ba? Ay sapaw ko istorya ha. Ay sapaw ko istorya. Ang gingon ako ganiha. Kabagalan ko sa pangutana. Mao gani, pero ayog sa pawi. Mangutana ka ayog sa pawi. Di ba? Ay lang mangutana ka ayog sa pawi. Dili ba? Ang imong tubag perting layo. Ang atong gisgutan si Mr. Bahaw. Si Bahaw atong gisgutan. Nilukso ka sa Biblia. Di pa ba? Nilukso ka sa Biblia. Mo nagipangutana ka sa connection ninyo sa Biblia, naaba mo 'yung connection. Mo na punto na ko kung nasabtan nimo eh. Nasabtan ako do. Ay sabi ha. Taga-antag panalita na ang point nako ha. Para tawag na masabtan ko nimo. Si Kristo gipadala ang mga apostoles. Pandungan sa iyang kamot, gihuipan pagyod. Ang mga apostoles nagpadala pod sa iyahang mga disipulo. Gipandungan gihapot sa mga kamot, sumala sa mabasa sa Biblia. For example, San Pablo, nagpandong kang Timoteo. Yun. Mo ni buti pasabot ni pinadala. Karon ang pangutana kinsa may nagpandong ni Mr. Bahaw para magwali? Kinsa nagpandong? Ako basahon? Ako basahon. Si Mr. Bahaw, basa na po da. Basahan sa Biblia. Kung mabasa na ko sa Biblia. Kung mabasa na ko sa Biblia, bro. Tuhuan nimo. Okay, kung mabasa nimo sa Biblia nga si Mr. Bahaw gipandungan ay mag-uban ko sa imo. Ayaw kog buti sa akong pangutana. Ayaw kog buti sa akong pangutana. Ayaw kog buti.
Oh, ayaw kong buti sa akong tubag. Nagbuto ka sa akong tubag. Ay, buti sa akong itubag. Kung mabasa na ko sa Biblia. Kanina mabasa, Kasi di ba? nagtugdong niya. Kung mabasa na ko sa Biblia, Di uyon ba? man ba nino? Dili ba? Ang ako ang tawag anak pangutana, gisundan ko to Oo, imong ayaw ko tubag. basa mo Biblia. Bitaw. Except kang Mauna siguro naman. kung imuhang bawion to imuhang tubag. Kay ang imuhang tubag baya akong gisundan. Karon imo sa Ingon ka ibalik nga, ng ang Mr. tawag Bahaw, kini, Mr. gipadala si Jeremiah. Mr. Bahaw. O, Di ka gipadala, magkasumpaki ka na. gipandungan si Kuan, di pa, gipandungan si Mr. Bahaw. So, karon ang pangutan na ron, asa na mabasa sa Biblia, ba sige ba na po di mo na. Para saan bro? Para saan Ikaw bro, nagsultik. Para saan bro? Ikaw nagwali nag preach ka ron bro, wala. Nagtudlo ko. Pero nagsulti ka sa mensahe sa Dios. Yes. So kinsa may katungdanan nimo nga nagsulti ka sa mensahe sa Dios? Gipandungan ko sa among Escolta Director Reverend Father Timothy Piper sa Society of St. Abot pa sa but. Si Dili Reverend dili Tipa. Si Reverend Father Timothy Piper gipandungan pod ni Archbishop Marcel Lefebvre nga bilang sa ordinadong pari. Si Archbishop Marcel Lefebvre gipandungan giordinahan ni Cadan Leonard hangtod mo sangko na sa mga apostol. Ang inyo. Hantod mo sangko sa mga apostol, bro? Oo. Hantod mo sangko sa mga apostol? Nakoy basahon sa Biblia, bro. Umuwing ka sangko sa mga apostol, ha? Sige, basahon ako. Kanang nagpandungan. Sige, basahon ako. Basahon ako, ha? Basahon ako. Hebreo, bro, ha? Basahon. Size 1 sa Hebreo. Busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan. Ug dili kita magpabilin nga unang ang sa mensahe nga sa mensahe nga Kristohanon, dili na to ang balikon sa pagtulunan nga may tungod sa pagkinulsol nga gikan sa buhat sa sangpot sa kamatayon ug ang pagtulunan nga may tungod sa pagtuo sa Dios. Ako dili nato balikon ang pagtulunan nga may tungod sa mga bunyag sa pagpandong sa mga kamot. Karon bro, abot pasabot bro. Ingon medyo nga pandong sa mga apostol bro. Ingon ang Biblia. Gibuhat na San Pablo. Bot pasabot gisupak ni iyang kaugalingon kung tama imong interpretation, dili mauna. Mao gani bro, ngayon na dili na to balikon ang pagtulunan nga may tungod sa pagpandong sa mga kamot. Pasabot supak ka bro. Di pa mali na imong interpretation sa nakasulat din na. Supak ka. Interpretation. Mali. Wala ko ni supak. Ang supak niya na ikaw. Ano man, ingon pa ni San Pablo. Oo, ingon supak. Ikaw may supak. Ingon ni Biblia. Sabton, nga gisulat ni San Pablo, gituis mga walay alamag ug mga matuot-uhon. Aw, wala sige. Wala lang ko gituis. Ibasa lang ako sa Biblia. Di ba? Tama na imong intawag ang interpretation. Mahulog na San Pablo, nagsupak siyang kaugalingon na nagtandong ang Timoteo. Ayun magkaka-apostol, kutob sa mga apostol, hantod kang Pablo. Kunya karon si Pablo nagbitok man pud ni Pablo nga dili na to balikon ang mahitungod sa bunyag. Dili na to balikon ang pagpandong sa mga kamot. Abot pa sa inap na siya. So kung tama niya mga interpretation, mali si San Pablo nga nagpandong siyang mga kamot. Nag-explain di ko kung nag-explain, ibasa na ko sa Biblia. Tanaw na to pagsabot nimo. Karon, kanang kiingon mo sa Hebrew 6 kung tama ang mga interpretation, mali si San Pablo nga nagpandong og kamot ito kang Timoteo o gisugo niya nga magpandong usab. Sa uban. Sa unsa? Sa unsa wa ka bawa na. Ang gisugo niya sa Timoteo magpandong pud sa ubang mga tawag ini mga alagad mga obispo. Sa mga alagad ni Timoteo? Lagi. Gipandugan lagi si. Sa Hebreano 6:1 kung tama na ang imong interpretation, sayo si Pablo nga nagpandong sa dito kang Timoteo. Sayo si Pablo nga nagpandong kang Timoteo. Dili ko moingon nga sayop kay naman yun na sa Biblia. Dili ko moingon nga sayop kay naman na sa Biblia. Dili ko moingon nga sayop. Dili ko moingon nga sayop. So nagkot ka rog sitas nga wa kasabot. Ha? Nagkot ka rog sitas nga kasabot. Nagkot ka rog sitas ba nga wa kasabot. Nakasabot ko ako nagkuha sa sitas. Siyempre nakasabot ko. Asa magitinuod gyud katong tawag ana ang giingon na San Pablo nga di na tamo balik didto or si San Pablo nga dibuhat nga nagpandong gyud sa kamot. Pag-abot sa Hebreo. Pero pag-abot ikang pa San Pablo, pag-abot sa Hebreo, diha na niya. Unsang tuiga din nasulat ang Hebreo ug ang kanang 1 Timothy? Ha? Unsa din tuiga di ay kay pag-abot sa Hebreo, okay. Unsa man din pag-abot yan sa San Pablo ang Hebreo ug kanang pag-abot yan sa Hebreo gani nga tipa ba? Kay ani na lang bro. Okay, dili na. Ani na lang. But pasabot. Ayaw ipsot.
kanang giingon din na sa tawag ining giingon nimo nga sa Hebreo naman gud na. So kasauna okay lang. Unsa man yung mga tuigan na nasulat ng mga libruhan ni San Pablo? Kay para ma-consider nato ni imong rason. Ha? Ha? Unsa ning tuiga ba nasulat ba kanang Hebreo ug 1 Timothy? Di kay nagkuambi sila ba. Siyempre, Mas mas chronological arrangement man ang imong giingon di sa Biblia. Ang tuig sa pagsulat ba? Katong historical Saan? arrangement niya ba? di ato ko haig base sa ako ang pangutana, bro. Wala ko nagistorya na. Ako'y nangutana nimo. Ako'y nangutana nimo. Mo kaya ang utana gani ka. Wala ko magistorya na nga terus ang tuiga. Wala ko ikay mo nagsulti ana. Dili ako. Ang Hebreohanon sa 1:1, di ba? Oh, Gisgot sis uno. ang Hebreo sa 1 nga. Okay, di natama Oh. ko dito magisgot. Di natatawag ini nga mobalik. So amo di pasabot pag na ay magpandong sa gitawag og mga kamot after ana mali na. Ha? Unsan. Tarong nga. Dili maklaro mo tingo. Putol-putol. Pero magpaminaw. Oh, sige. Balik ba? Gi-count nimo ang Hebreohanon size 1. So karon kay pag-count nimo sa Hebreohanon size 1, after anang pagsultiya si bisan kinsa nga magpandong sa ilang mga kamot sa gitawag og mga ilang mga sumusunod sayop na to. Di sa pag-abot ni sa kuan lang sa unang mga apostol, sa unang mga apostol, dili ko makaingon nga sayop to. Pero pag-abot na gud pag-abot na jud kang Pablo, diha na nagpamatud tanan sa size 2. Diha na pamatud tanan nga dili na to balikon. So ang Dili buti pasabot sa si San abot Pablo sa mismo dili na wa to na balikon. nagbuhat na so ang buti pasabot si San Pablo mismo wa na nagbuhat sa pagpandong sa kamot. Ha? Unsa? Oh, natural. Oh. Kung may mabasa ko sa Biblia nga San Pablo nagpandong pud sa kamot ng Timoteo, admitahon nimo bakakon ka. Ha? Unsa? Kung may mabasa ko sa Biblia nga si San Pablo nagpandong kang Timoteo, admitahon nimo bakakon ka. Dili mo sa kung mag-ingon nga bakakon ko kay naman sa kung mabasa sa Biblia. Gawas tingali nga wa ko'y kahatag. Kung may mabasa lagi, kung ingon man ka nga wa na nagpandong so kadiyang gisulti na. Pag-abot ni San Dili, Pablo dili. isagud ang kuan. Kung may Mao mabasa ko gani. sa San Pablo Dili sa ko makaingon nga bakakon. Ko kay naman ko ginapsa ko'y kay ebidensya nga ikahatag po sa imo ha. Ebidensya lagi ang ako giguko din ang imong Di pagsabot. pareha ta duha. Pagsabot nimo Oh. dili ta pareha. Oh, kung may Nga, mabasa ko turo. sa Biblia, kapitulo ug bersikulo nga si San Pablo nagpandong pud sa mga kamot, admitahon nimo bakakon ka. Ha, unsa? Yung babasa nimo sa Biblia nga. kay ingon man ka nga pag-abot ni San Pablo bala na. Oh. O sige nya, ug nasa ko mabasa sa Biblia. Ug nasa ko mabasa sa Biblia nga dili na to balikon ang pagpando. Lagi. Abe paminaw sa. Paminaw sa og og na imong kuan, gibangga na ko na imong argumento ba? Kung Mao gani, paminaw sa. Paminaw sa lagi. Sa mga kamot, admitahon nimo bakakon ka. o lagi paminaw sa. Nya nasa ko mabasa sa Biblia nga dili na to balikon ang pagpandong sa kamot. Gibasa Daw to na mas nimo. makapon ka. Gibasa na nimo, mabot to gipangutana ta ka. Ano sa adin ihunong ang pagpandong sa kamot ingon ka sa panahong San Pablo, di ba? Tungod anang Hebreo Wala sa kay San San Pablo, di ba? Pablo. Nihunong na. Sa panahon si San Pablo, Nihunong na. Nihunong na ba Nihunong pagpandong sa ang- kamot? Kanang pagpandong sa kamot mo. niyo na kay si Pablo may nag-ingon. Nihunong. Kung may mabasa ko nga San Pablo nagpandong pud sa kamot ito ang Timoteo, admitahon mo bakakon ka. Mao lagi ug nasa ko mabasa sa Biblia nga dili balikon Gibasa pag na nimo na, pandong. hindi. Bakakon sa ka. Ikaw ganin animo gani. Ay di para pareha ta. Animo gani na Hebreo. Mao gani para pareha gani ta. Dito pareha imong gisunrambo nagsabot ng gibasa nimo. Wala sige gisur. Ay kay ikaw may gisur mambaw dili ako. Gibangga Dili bangga ako nimo gisur Biblia. mambaw dili ikaw. Gibangga bangga balik ta ka Para Mr. pareha Bahay. ta. Lagi. Para pareha ta. Ayo Noon ayo ka. tabla ka. Kay di ka katubag sa kong pangutana eh. Dito ka Mr. Bahaw, kinsa may tawag ining nagtudlo kang Mr. Bahaw kung wa sa pandungi. Kinsa may nagtudlo kang Mr. Bahaw para magwali siya? Nya babasa na ko sa Biblia dawaton ba nimong kamaturan. Si Mr. Bahaw? O sige basa ha. Di ko ingon nga Mr. Well, di ko maingon nga si Mr. Bahaw, pero na ko basahon sa Biblia. Atong subject. Si Mr. Bahaw. Pero atong na ko subject. basahon sa Biblia. Diba? Si Mr. Bahaw lagi atong subject. Wala Lagi. kita ka Na ko basahon sa Biblia kung kinsa nagtudlo niya. Ang punto si Mr. Bahaw. Kaya di man ka Ha? nagpasakop ni Mr. Bahaw. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Mr. Bahaw gi sugo be sige be lagay sitas. Mao gani. Sa akong gingon, di ayaw kog but sa akong ikuan bro. Ay kog but di ba? Wala ibutan ang Di ako anang nagbuot gusto ka klaro, ko, tunong ka sa klaro kumpana. nagbuot ka. Ay, mawala ka buti oy.
Ang ako walang gusto Nagbuot ka. tawag ini mo Nagbuot kay sa ako itubag. Ay kaklaro ana nagbuot ka sa akong itubag. Ay buot niyo akong itubag. Naon. Kamatuoran man ang ato ang gistoryahan dire. Mao Kamatuoran gani. ba? Pwede man kong mukot ako gipadala ko. Oh, ginagawa Oo, niya oo. gusto long sino gipadala ko. Amo na pag kuyaw kay angkon-angkon ko. May ikaw pud angkon man pud kang gipadala ka mo ba to ato ang gitres ug na ba kay connection. Mo man ako. Abi ani ron, be ani ron. Ani ron. At atong balihon, kay mao jud na mo pamatuod. Kay mao po na kang Giancarlo kay ilang kay nga Giancarlo tingali. Mao sa ikon sa karbare balihon na to. Karon nagsulti ka sa di ba karon nag-preach man ka, nagtudlo man ka. Gitubag data ka ganina ana, gibalit na mo ng pangutana. Ito bag nimo. Pero ang pangutana karon, sugo ba yun ni Kristo nga ikaw gisugo ka o si Pablo? No. Pinaagi sa otoridad ng gihatan niya sa Santa Iglesia gisugo ko ni Kristo. Di kisa ingon Nawa. ang pangutana karon ba? Kinsa man Na lang gyud Ginoo ko unsaon na lang. Balik ka, Diba, balik ko pangutana na ko ba? tubag ha. Balik ko na ko Kaya ang tubag ha, Mr. Milchi ha. Balik ko na kung tubag ha. Kaya bago mo na sabdi akong tubag ganina ba? Ang otoridad ni Kristo nagpadayon hangtod karon, pinaagi sa iyang mga kaparian kay ang gisugo sa balang kasulatan mga pare, wa mo'y labot. Oh. Ang among mga pare nagpandong sa mga kamot gikan pas panahon sa mga apostol ibisan sa San Pablo nagpandong gani nya pagkahuman gikan kang San Pablo gipandong si Timoteo nagpandong sab hangtod karon nagpinandungay pa na sila hangtod karon. So mo na gikan anang panahon na ako kay binunyagan na o kinumpirmahan man ko pinagis kong kumpirma gipandungan ko sa obispo para mahimong tawag ka na maglalaban o tawag ka nang manalipod sa pagtuo. Sa otoridad gikan kang Kristo na dawat nako nga na magipandungan man ko. Ikaw kasi Ang pangutana bro, asa dapat mabasa sa Biblia bro nga gisugo inyuhang kuan karon, gisugo ba jud sa Ginoo ang inyuhang founded karon nga ang nagtugdong si mong kamot. Founder, di ba di si Kristo man ang founder? Unsa ka? Ang Kristo si Kristo ang founder eh. Unsa bro? Ang inyo si Mr. Baho man yung founder, ang among Katoliko. founder si Kristo. Si Kristo among Founder mo si Kristo lagi. Oh, Lagi. Ang pangutana lagi asa lagi dapat mabasa sa Biblia lagi nga imong pangalan, imuhang si Bro RJ, ato man dapat mabasa sa Biblia. Mga kasabot sa kong tubag by way of authority. Ikagay nagigong ganiya gani, ging ana sa gumay nga na By way of authority dili oy. By way of authority, mabutaw gitubag ta kaganina di ba gipandungan ko sa among pari, ang pari namo gituban pandungan sa obispo, ang obispo ang may bugtong ako tay ba kanang Biblia na sulat na sa unang siglo pa. So buti pasabot ang pagpadayon sa pagpadala gikan sa unang siglo karon magpadayon na bisan pagwa na sulat sa Biblia. Pero so karon, sa Biblia lang man ang inyo karon mo nang gipangutan at kag unsang sita sa Biblia. So karon gisugo ka sa Dios kay ikaw magtudlo ka. By way of authority, nagihatag siya mga pari. Natud ba istorya? Founder ba ganyo si Kristo? Founder ba ganyo si Kristo, di ba? Founder ba ganyo si Kristo? Founder ba ganyo si Kristo? Asa dapat mabasa sa Biblia, ikaw gisugo ka ni Kristo? Di mong pangalan. Lagi nga, di ba? Dili na mo na pagtulunan nga pareha sa inyong sula eskriptura. Ay, mao gani mo na. Amo ang pagtulunan, amo ang pagtulunan. Paminaw sa ang amo ang gitawag og pagtulunan migo, simple man kaayo ang among pagtulunan. Dili mi sula eskriptura, dili mi pareha ninyo. Nga naman kay ang sula eskriptura man dapat mabasa. Ang samu amang god na ami pagtulunan basahon sa Biblia unya pagkahuman pinaagi pod sa tradisyon kay ang Biblia nagtudlo pod og tradisyon. So mo na hinungdan na kami mga Katoliko gipadala mi sa simbahan namo nga magtudlo pinaagi sa pagpandong sa amo ang gitawag mga parian kay ang Biblia mismo basta ipadala gani ka kinahanglan pinandungan ka. Karon kanang imong pastor yabo kinsa man nagpandong ana be? Isugo jud ka sa Ginoo nga magtudlo ka. By way of succession and authority, yes. Isugo ba ka sa Ginoo nga magtudlo ka? Ang Ginoo nga sugo ba ka sa Ginoo? By way of succession and authority, yes. Di ba ang Ginoo gisugo ba gyud ka sa Ginoo nga magtudlo ka? By way of succession and authority, yes. Kay ako. Di ang pangutana karon asa dapat mabasa sa Biblia nga ingong pangalan tong balihon. Ingom jud ka nako ganiya sa dapat mabasa sa Biblia. Ingon bitaw ko nga by way of succession and authority, yes, di ba? Wa jud ka kasabot ba? Wa ka kasabot. Kasabot ba? Wa kasabot ba? Nga naman kay ang Biblia human na nasulat wa pa ko matao.
Humana lagi, bro. Ang authority nga among gigunitan kadtong succession gikan pa sa unang mga apostoles. Kamo putol man mo, wa man mo succession. Di, ang pangutana ka, bro, be. Bro, dili ba day pwede, bro, bisan og di ulahing na tao, bro. Dili ba day pwede, bro, nga ulahing na tao, dili pwede mag Asa naman nawa naman pug ka. Ay na lang. Gahi pasabton. Di gyud na pwede gyud nga magwali ka nga di ka sinugo. Di gyud na pwede. Dili gyud na pwede. Mao nang mga pastoy. Kanang imong founder nga si Mr. Bahaw, luoy kayo. Gyud in taon na makonektra sa mga apostol. Manang niingon si tawag ining si San Pablo bisan gani mi o sa anghel magwalik ibanghilyo. Kalahi sa among giwali ipatunglo.